Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Na to ang pagpanudlo nga gikan sa Dios nga pagpanudlo dili gikan sa tao. Naun sa bay doktrina nining Seventh Adventist Church mga mahal nga tigpaminaw. Aron makatagad pod ang mga membro nila nga naa nasakop diha. Ang ngayon ba ninyong ipadayon ang inyong pagsunod o pagpasakop sa maong pagtulunan nga kung ang maong doktrina nga ato karon nga iyag-iyag o atong ipahibalo diha kaninyo dili doktrina nga iya sa Dios. Ang ayan ba mo nga magpabilin diha? Naun sa ba ang doktrina nila? Usa silang doktrina, Brother Rini, mao nga si Kristo para nila mao daw na si Miguel o si Miguel bali-balihon man nato, si Miguel mao daw na ang atong Ginoong Kristo na atong ipabati, Brother Rini, kay lisod man pud og magisgot-gisgot nga ang doktrina nila atong giingon nga nagbotbota nga si Kristo o si ang kini manulunda o si Miguel mao si Kristo nga wa tay gibasihan. So atong ipabati gyud. Ni atong ipabati ang tingog niya mga kaigsunan kay didita magbase karon sa atong mga pagtubag. Kay nanubag man ni sila pangutan na Brother Rini sa ilang mga texter nga nangutan na kung kini ba si Miguel mao ba daw pod ang ilang pag-ila nga mao si Kristo kay ang mga Jehovah's Witnesses nga pagtulunan ila man giila nga kini si Miguel mao si Kristo. So atong paminawon ang ilang pahayag mahitungod sa ilang pagtubag nga kini si Miguel matud pa nila mao daw kini si Kristo mga kaigsunan kay dinita magbase sa atong mga pagtubag nining pastor sa Sabadistay. Basta nato ang atong kahimanan mga kaigsunan alang sa inyong pagpatalingog dinhi niining ako karon nga ato karon nga pagapaminawon sa pahayag ni Mitchell Bendilio ang gingon nga pastor sa Sabadista mga kaigsunan niya. Inyong paminawan. Pastor Bendilio na ako'y pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-ingon na si Michael, Arcangel, or Miguel maura daw na si Kristo. Mao ba po na inyong pagtuo sa inyong doktrina at palihog kong tubagan ni karong Domingo kay nagdaghanin na Mateo naghulat sa imong tubag si Richmond. Tinguhon ni salamat na Brother. Salamat kayo. Polo Michael, usa ka Hebrew yung kahulugan na the same as God. Sa Biblia mga kaigsunan, si Michael, the same as God, wala na ito na mao si Kristo. Klaro na siya. Okay, sa atong nabati mga kaigsunan, ang tingog sa pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio, iyang gipamatud-an nga si Miguel sa Biblia, giingon daw na siya, the same as God, sa Biblia, mao na si Jesucristo. Sa Biblia, ato kanang tukion karon kung nahusto ba siya sa iyang pag-ingon na kini si Miguel, the same as God, sa Biblia, mao nang atong Ginoong Jesucristo. Dito siya ni kunik mga kaigsunan sa gingon nga the same as God. Katumbas kana nga who is like God or the same as God. Conclusion dayon siya nga mao na ang atong Ginoong Jesucristo. Karon atong susihon. Kung maghisgot tag who is like God, the same as God. Mga kaigsunan dili lang kay ang atong Ginoong Jesucristo mo giingon nga the same as God o who is like God. Kanang gingon nga Michael nga gingon nga who is like God. Tinuod man na wa may supak ana mga kaigsunan kay mao may gihatag pod basahon nato sa Easton Bible Dictionary, Michael who is like God. Mao na siya pero makatarunganon ba mga kaigsunan nga pag-ingon nga who is like God o the same as God ato nang tinud-on nga mao na gyud si Miguel mao si Kristo? Ang tubag nga dili kay kung ingon niya na ang sinabtan ang nagtimanan nga dili lang kay si Michael ang gingon who is like God niya man tay Easton Bible Dictionary mga kaigsunan ani ko mubasa basahon ako kining gingon nga si pangalan nga Misael. Si Misael din sa Easton Bible Dictionary gingon na who is like God. Kini si Misael lahi man ni si Misael ug lahi pud ni si Michael na kung atong tugutan ang sinabtan ni Mitchell Bendilio sa kapastor sa Sabadista nga
giingon nga who is like God o the same as God, mao na si Kristo. Mulugar karon bisan pa si Misael. Ha? Giingon man si Misael nga who is like God. Sa ato pa, kini si Misael, maura ba po ni si Kristo, mga kaigsunan? Ha? Ang pangutana din na, kini ba si Misael, mao ba po ni si Hesus Kristo, mga kaigsunan? Ha? Ang tubag, brother, di ba? Dili gyud si Misael, mao si Kristo? Dili gyud. Okay. Nakinsa pa sa atong kakuhaan og pahayag nga giingon nga who is like God gawas kang Michael o Misael. Niya pa si Mikaya, mga kaigsunan. Mikaya, atong tanawon din ang sistema sa kang Mikaya unsa gihatag nga definition sa Easton Bible Dictionary. Mikaya. Gingon sa pagpahayag sa gingon din sa Bible Dictionary nga Easton. Mikaya, who is like Jehovah, ang gihatag nga pagpahayag din atong basahon. O, who is like God, ang gipahayag sa nakasulat din nga atong nabasa. Bot bang sabton nga kinipod si Mikaya, who is like Jehovah, maura pod ni si Jehovah, o who is like God, the same as God, maura ba pod ni si Kristo? At tubag kadili, busa na sa ipan mga minahal nga tigpaminaw, ang gibuhian nga sistema sa pastor sa Sabadista. Kinsa pa? Niya man tay Smith's Bible Dictionary, Brad Rini, pabor ko naman ako na lang mo basa nining Smith's Bible Dictionary sa Mikaya, mao man ang giingon, who is like Jehovah, kaganina si Mikaya, ani na pud ko kang Mikal. Sa pahayag sa Biblia may tungod kang Mikal, unsay gihatag dinhi nga atong mabasa, mga kaigsunan, sa Easton Bible Dictionary, mahitungod kang Mikal, mga kaigsunan. Niya ang giingon sa pagpahayag, who is like God. Mauro gyapon ang gihatag nga sistema dinhi sa atong nabasa sa Smith's Bible Dictionary, kay naman tay Smith's Bible Dictionary, Brad Rini, sa gingon nga Mikal. Gawas kang Mikal. Niapagyud si Mika, atong basahon din sa Smith's Bible Dictionary, unong sa gihatag nga definition sa Mika. Gingon sa pagpahayag, who is like God. Unya na mga sitas nga gihatag din ikaduhang Samuel 9:12 nga si Mika, who is like God, or the same as God. Kinibas Mika, tungod kay gigamit who is like God or the same as God, mao rabapod ni si Kristo, mga kaigsunan. Ang tubag niya na nga dili. Nasa Biblia, atong kuhaan og example sa Biblia nga naay nabasa sa Biblia nga gihatag ang kahulugan, pero di nato pagkatinud-on. Sama pananglitan kang Boanerges, Brad Rini, unsa ba gipahayag sa Biblia mahitungod kang Boanerges? Anya, Brother Ronnie, atong kuan og ehemplo ang kining nakasulat dinhi sa Marcos Kapitulo 3, versikulo 17, ug ang akong pagabasahon nga Biblia, mayong bata Biblia nagaingon. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila ni Jesus ug Boanerges. Nga sa ato pa, mga anak sa dalugdog. Nabot pa sa lugar sa atong gibasa, nagisgot din nga ginganlan sila mga anak sa dalugdog, dili nagpasabot nga imuha ng tinud-on nga kana sila mga anak sa dalugdog. So ang gibasa mo nga nakasulat sa Biblia, Marcos Kapitulo 3, versikulo 17, o ang Biblia ang Katoliko, gisgutan din na mga anak sa dalugdog. Nabasa nga nagisgot doon yung mga anak sa dalugdog. O basahon na to sa Easton Bible Dictionary, mga kaigsunan, ang kining Boanerges o Boanerges, kay English man Gingon kini, Boanerges, sons of thunder. Nagyap ko ng gihatag nga sitas ang Mark chapter 3 verse 17. O gato ng tinud-on kinabasa man sa Biblia, mga kaigsunan, nga si Boanerges gingon nga anak sa dalugdog, mga anak sa dalugdog, sons of thunder. Ang dalugdog di ay may anak, mga kaigsunan. O, di ba?
Wala. Wala gyud. Di man ta kitag dalugdog nga dunay anak. Mga Busa dili na to tao. tinudon, no? Brad Rene, di na to pakitinudon. Di to dun kay wala mo gina to nakita gid nga ang dalugdog ng anak og tao. Ingon usab niya na nga pagkagiingon sa Biblia o sa Easton Bible Dictionary o sa mga referensya nga atong gibasa mga kaigsunan nga sa among paggamit dili kasupak sa Biblia. Pag ingon nga si Michael who is like God, the same as God, wa matay supak, pero di na to tinudon kay kun tinudon na to si Misael gingon man pud na who is like God. Si Mikaya gingon nag who is like Jehovah. Si Mikal gingon po nag who is like God. Og si Mika who is like God yapon. Nabot ipasabot kini sila maora ni si Kristo. Tungod sa sinabtan sa pastor sa Sabadista ang tubag nga dili. Dili yun. Nganong amo ning gikuraw mga kaigsunan kay ingon man sa kurahon god ang doktrina. Haron mahibalo ang tao nga kining doktrina dili iya sa Dios nga gihimo nila nga si Miguel mao si Jesucristo. Nganong manghugot og mubarog gyud ani si Mitchell Bendilio mga kaigsunan tungod kay kinigod nga doktrina ang author man gud ni Brad Rene mao man ang ilang founder nga si Ellen Goldwhite. Iya may libro ni Ellen Goldwhite nga iyang gisulat The Desires of Ages atong basahon. Sa page 66 gingon kini dinhi sa maong libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite. There is none that hold it with me in these things but Michael. Mao si Miguel. Michael. Nagsunod dayon sa ngalan nga Michael, gi-square bracket ang Christ or Kristo. Bot ipasabot, gingon nga Christ, gi-square bracket, gitawag, your prince, ang inyong prinsipe. Gihatag dayon ang sitas Daniel 10:21. Bot ipasabot nila, o bot ipasabot ni Ellen Goldwhite, ang founder sa Seventh-day Adventist Church, nga kini si Miguel mauni ang atong Ginoong Jesucristo. Sa iyang pagpahayag nga iyang gisulat din sa maong libro, The Desires of Ages, mao po'y gisunod sa mga pastor o mga evangelist sa Seventh-day Adventist Church, usa na si Pastor Mitchell Bendilio. Na atong susihon kini kay mao man gini ang iya kibaling gibarugan nga si Miguel dili manulunda kundi si Miguel mao ang atong Ginoong Jesucristo. Karon niya pa sa pagpahayag nato nga gisusita si Boanerges, Sons of Thunder, mga anak sa dalugdog. Di gyud mo sumada kay dalugdog sa bagon pagpanganak yung taon sa dalugdog mga kaigsunan. Wow. Karon atong isunod ang pagsusi may tungod nining Babylon. Sa Easton Bible Dictionary basahon gyapon nako Brad Rene ang kining giingon nga Babylon. Kung unsa ang gihatag nga kahulugan o definition sa word nga Babylon. Gingon. Easton Bible Dictionary gyapon ako basahon. The Greek form of Babel, kini dayang Babylon, gitawag og gihubad the Greek form of Babel, Semitic form of Babylon, meaning the gate of God. Nindot kayong gihatag Brad Rene sa definition sa Babylon din sa Easton Bible Dictionary, gate of God, ganghaan sa Dios. Kinibay atong tuuhan og dawaton tungod kay gipahayag man nga ang Babylon ganghaan sa Dios o gate of God. Sa tupa kung naanang ganghaan sa Dios, musulod ta diha. Ganghaan ko na. Musulod kita kay ganghaan man sa Dios, di man ganghaan sa Yawa or Satanas. May gihatag ato ba ning tinudon? Dili. Sa Biblia, Brother Rene, magisgot tag Babylon, unsa bay gihulagway sa Babylon, angay ba ang tao nga mosulod diana o angay ang tao nga mugula o mugawas niya ng Babylon? Sa Biblia, Brother Ronnie, ang Babylonia or Babylon nga nagisgot gyud dinhi nga ang tao nga kinahanglan ipaguwa ka diha o gihulagway po dinhi ang Babylonia unsa ni siya sa pagka dautan dinhi. Dinhi sa Pinadayag Kapitulo 18, versikulo 1, ngadto sa 4 ang gingon. Tapos nini akong nakita ang nga nanawag gikan sa langit ang laing manunda nga may dakong pagbulutan og ang yuta gidanagan sa iyang kahayag
og siya misinggit sa makusog nga tinog nga nagingon, nagunob ang bantugang Babylonia, nahimo na siyang puloy-anan sa mga yawa, tagwanan sa tanang mahugaw ng espiritu, tagwanan sa tanang langgam nga mahugaw og dulumtanan. Kaya ang tanang kanasuran na nagpakainom sa bino sa iyang mahugaw ng kaulag, ug ang mga hari sa yuta nakapakighilawas kaniya, ug ang mga magpapatigayon sa yuta nga dato tungod sa kadato sa iyang pagka mapatuyangon. Unya, ang gingon dayon, unya nadungog ko gikan sa langit ang tiug nga nagingon, gumawa kamo kaniya mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Busa sa Biblia mga kaigsunan atong gisusi kung unsa ang pagulagway sa Babylonia kaya gihatag sa Easton Bible Dictionary Gate of God man, ganghaan sa Dios. Pero sa Biblia unsa kining Babylonia? Matud pa sa pagpahayag og siya misinggit sa makusog nga tingog nga nagaingon, nagunob ang bantugang Babylonia, nahimo na siyang puloy-anan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugaw nga espiritu kining Babylonia, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw og dulumtanan. Kini kayong Babylonia sa Biblia, taguanan sa tanang mga daotang espiritu, mga mahugaw nga mga dulumtanan o gingon puloy-anan sa mga yawa. Unya gingon dayon sa bersikulo 4, unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nagingon, gumawa kamo kaniya diha sa Babylonia, mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Kitahon mo mga kaigsunan, kung dili nato kibali ayuhon pagsiksik ang nakasulat sa Biblia, unya compare sa mga basahog referensya og dawaton nato ditso ang gihatag nga definition. Kayong ganda nga, nindot ang gihatag ang gift of God man. Pero sa Biblia, gihulagway kini nga, mao ang puloy-anan sa mga dautan, gingon dayon nga, puloy-anan sa mga taguanan, sa mga mahugaw espiritu niya, bahayag sa Dios, ipagwa ang mga tao kung naa ka nakasulod ni anang Babylonia. Ang pagsusi nato karon brother Rene sa mahitungod sa Babylonia, unsa ba nga lugar ang gihulagway nga gitawag og Babylonia sumala sa Biblia? Sa sumala sa Biblia, Brother Ronnie, ang Babylonia gitumbok dinhi nga naghulagway ni siya nga usa ni siya ka nasod nga ngalan sa Roma. Okay? Now, ato lang pagbasahon pasagdanta ang Biblia nga mong pamatud ang ato igunang ta sa pagbasa sa index sa Mayong Balita Biblia sa page 425 ang pulong Babel or Babylonia, letter A. Siyudad sa Mesopotamia, na di gihatag nga bersikulo, Genesis kapitulo 10 bersikulo 10, Genesis kapitulo 11 bersikulo 9 o Ikaduhang Hari kapitulo 20 bersikulo 12 o Ikaduhang Hari kapitulo 24 bersikulo 10 ngadto sa 16 o daghan pa man nga following nga mga verses. So sa letter A mo na ang paghatag sa hubad kung hain kining Babylonia. Sa letter B naman. Sa letter B nagingon usa ka pasumbingay sa ngalan sa Roma. Doon na ba yung mga sitas nga gihatag dina brother Rene? Doon na dinhi sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 13 gipadayag 14 bersikulo 8 gipadayag 16 bersikulo 19 gipadayag 17 bersikulo 5 o gipadayag 18 bersikulo 2 ngadto sa 24 nga tukma sa atong nabasa grina sa pinadayag kapitulo 18 bersikulo 14 nga ang Babylonia naggigunog kini sa Dios kay tungod kay nadiha nagpuyo ang mga mahugaw nga mga dulumtanan nga mga manak. Tatlo kayong mga kahigsunan sa pagpahayag sa balaang kasulatan mahitungod sa paghulagway sa Babylonia nga kini siya mao ang Roma. Unya giingon nga ipagawas kita diha niya nang maong dapit gumawa kamo matud pa sa pagpahayag sa Dios. Unya sa atong gihatag nga mga ehemplo, mga kaigsunan, dili gid mo sumada nga tungod sa gigamit nga pahayag ni Mitchell Bendilio nga si Miguel giingon the same as God or giingon nga who is like God, ato nang tinudon
kinahanglan ato usab sabton pag-ayo mga kaigsunan kay kung mao kana di malangkay si Michael ang gingon who is like God, di malangkay si Michael ang gingon who the same as God. Daghan man nga atong nabasa nga gingon pod who is like God or the same as God, pero dili nato tinud-on nga usa ra ang kahimtang. Karon ang pastor sa Sabadista yung gipang kining gibarugan ba nga si Miguel para niya di gid manulunda. Kay mo sumada gyud nga si Miguel manulunda mga kaigsunan. Sa ato pa si Miguel nga manulunda himo nimo nga si Hesukristo, kung mahitabo ana masimba gyud nato ang manulunda. Brother Rene, di ba? Kay si Kristo sa Biblia mga kaigsunan, Dios man na siya. Dios man og mao ra may simbahon. Asa ang prueba, Brother Rene, basa sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo siya simbahon. Niya dinhi Brother Ronnie dinhi sa Hebreo-hanon kapitulo 1 bersikulo 5 ngadto sa 6 ang gingon. Kay kinsa bang manunda ang gikonsultihan sa Dios, ikaw akong anak, karong adlaw ako nahimong imong amahan, ug usab kaniya ako na mahimong amahan, o kanako siya mahimong anak, usab inigdala niya sa panganay dinhi sa kalibutan siya magaingon ipasimba siya sa tanang mga manulunda sa Dios. Dosa ang atong Ginoong Kristo nga giingon nga panganay anak sa Dios nga gipadala sa kalibutan inigabot niya ipasimba siya. Siya mo'y simbahon sa mga manulunda ug sa mga tao kay Dios man. So lahi si Miguel o ang atong Ginoong Kristo kay sa pagtudlo ni Master kanato Brother Rene, si Miguel mao ra man na si Michael, why supak ta niya na. Pero si Master wala magtudlo nato nga kini si Miguel nga mao si Michael, mao na si Hesukristo. Wala gyud. Wala tungod kay ang pagtudlo ni Master dili kanato kini si Miguel nga mao si Michael manulunda or anghel. Si Kristo dili manulunda kundi Dios siya sumala sa atong pag-ila. Nitudlo ni Master dili kanato. Pero sa Sabadista ilang doktrina ilang gipaila o gipanudlo na siya nga si Miguel mao si Kristo. Na sa iyang pagbarog kay di lagi sa mudawat na kini si Miguel manulunda na iya din gyagi pangutana kini dili kanamo mga kaigsunan kaysa tinubagay og sa argo sa Kulo Kabildo. Kami lagi sa mga ministro, kami nga mga ministro sa PBC, mga gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie, amo man gyud nga i-prove sa Biblia nga si Miguel manulunda. Ingon na yun ang pastor sa Sabadista, para nila ba? Para nila ba si Miguel daw anghel? Ay, asa mabasa? Atong ipabati, Brother Rene, ang tingog sa pastor sa Sabadista. Dili day ang ilang pagtuo kay si Michael kuno Angel ay asa mabasa Unsa gingon niya? Ato ibalik? si Michael kuno Angel ay asa mabasa Okay. So, iyang gipangutana kay matud pa niya, para nila ba kami man nga mga ministros PBCM, mga kaigsunan mo iyang gipasabot niya na kay para daw namo si Miguel daw anghel. Ay, asa mabasa? So, wadi sa kabasa, mga kaigsunan. Ang hinungdan, tungod kay nagpasulabi manggod, ang iyang pagsunod sa doktrina nga gipanudlo ni Mrs. White, na kini si Miguel, mauras Kristo. Munang sa iya, iyong gid siya, ay, ilang pagtuo ba si Miguel anghel, asa mabasa? Basahon na to, Brother Rene, sa Biblia. Nga kini si Miguel, nga maurang na si Michael, manulunda na, aron nga mahibalo ang mga digpaminaw, labi na sa mga sakop sa Seventh-day Adventist Church, nga sa ilang doktrina nga si Miguel dili manulunda para nila, gani gipangutan naman asa daw mabasa nga si Miguel anghel. Atong basahon, sali pa nimo basahon. Ako usa nga ihatag o basahon ng referensya tungod kay kinigod si Michael. Basahon na to sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 sa English. Gitawag man na doon na may diskutan din na the voice of the archangel. Ako ra kung basahon gud para masusi na to kinsa nang giingon nga voice of the archangel sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Brother Rene, para nga atong masusi dayon ato dayong basahon sa Biblia ang pagtubag nga si Miguel manulunda gina siya.
Okay? Niya sa pagpahayag sa Biblia sa 1 Thessalonians chapter 16. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Doon na gitawag voice of the archangel. Kinsa man ang gisgutan nga archangel, niya sa atong basahon ginigyapon sa English King James Version, sa Jude chapter 1, verse 9, ang giingon dinhi, yet Michael, the archangel. Sa ato pa si Michael, gitawag archangel. O niya, pag ingon niya, asa mamasa nga si Michael, anghel, na sa Biblia gitawag o archangel, ato dahil gigamit ang referensya, kay katungod mo na mo ang pagtubag, nga among gigamit po nga basahon referensya sa pagtubag, sa archangel, dili kasupak sa Biblia. Pinabasa man nato nga dunay archangel sa Biblia, nga si Miguel or si Michael. Pagbasa nato sa Merriam-Webster Dictionary, sa word na archangel, sa noun, ginguna, archangel, an angel of the highest rank. Anghel di ay nga dunay taas og ranggo. Kinsa? Maotong archangel nga sa Biblia, ang gitawag archangel, mao si Miguel or Michael. Nakaron, aritas Biblia, kay nabasa naman sa referensya, nga kanang archangel nga mao si Michael, an angel of the highest rank. Anghel nga dunay taas og ranggo. Sa Biblia ba, Brother Rene, mabasa ba nato? Aron nga atong mahatod sa mga tigpaminaw nga sa pagpangutana sa pastor sa Sabadista, wala sa mahibalo nga si Miguel o sa kamanulunga or anghel. Nabatay mabasa sa Biblia, Brother Rene? Doon na, may ni kay nangutana magid si Mr. Bendilio nga asa ko mabasa nga si Michael anghel. Na karon sa mga pagtudlo ni Master sa ini kanato Brother Ronnie, nga kana si Miguel mo timanan si Miguel or si Michael, Mauraman. mura na siya o kana siya anghel or manunda. Now bisan pa mismo sa daang tugon nga gitudlo og atog mabasa gid nga kana si Miguel anghel gina siya. Dinhi sa Daniel kapitulo 10 bersikulo 13 kama 21 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia, mayong balita Biblia nga adunay pagtambayang sa mga Protestante, mga Katoliko ug scholar sa Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales na gaingon. Gibabagan ako sulod sa 21 ka adlaw sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia, mayo gani kay mitabang kanako si Miguel nga usa sa mga dako-dako sa mga anghel. Unsa daw si Miguel sa imong nabasa, Brother Rene? Si Miguel nga usa sa mga dako-dako sa mga anghel. Di klaro, anghel. Dako-dako sa mga anghel. Or dako-dako sa mga manulunda. Kini ba si Miguel nga nabasa mo nga dako-dako sa mga anghel? Mao ba gining gitawag og anghel nga magbalantay, Brother Rene? Oo. Dinhi sa ato ikama sa 21 sa molang yapon nga kapitulo sa Daniel ang giingon. Apan, suginan ko ikaw sa naisulat sa basahon sa kamaturan, wala lain nga katabang ko sa pagpag-away kanila, kundili si Miguel ang inyong anghel nga magbalantay. Kaklaro, ana? Pagkaklaro mga kaigsunan sa gibasa sa kaubang ministro, ang pangutana ba sa pastor sa Sabadista nga nag-ingon, asa mabasa nga si Miguel, anghel, nabasa ba namo o wala? Ang tubag nga nabasa. Matinaw kaayo sa bala ang kasulatan nga si Miguel usa ka anghel o manulunda, pero siya sa iyang pagka-anghel o manulunda, dako-dako lang siya nga sistema sa pagka-anghel or manulunda. Gawa sa gibasa mo sa Old Testament, Brother Rene, ani na punta sa Bagong Tugon o New Testament. Doon na ba tayo mabasa? Aron sa pagtubag sa pangutana ni Mitchell Bendilio, nga para niya iatanggi matod pa niya nga, para nila ba? Si Miguel daw anghel, ay asa mabasa? Naabasa New Testament o sa Bagong Tugon, Brother Rene, nga mabasa na to, nga si Miguel manulunda o anghel? Naabisan pa sa Bagong Tugon, ano na gitay ikapakita nga prueba nga kana si Miguel usay na siya ka manunda.
Dini sa Judas Kapitulo 1, versikulo 9 ang gingon. Unya, ang Biblia nga imong gigamit, Brother Rene, ang ipabor na to sila nga Biblia, SDA Bible, 70 Adventist Bible. okay, ilang gitatakan kining maong Biblia nga dunay 70 Adventist Holy Bible. Kanya sa last page gani nagi ni siya yung mga doktrina ng Pataban nga doktrina. Unsa daw gi bahayag din sa imong pagkabasahon sa Judas 1:9, Brother Rene? Anya ang giyon, apan si Miguel ang manlunda nga punuan sayang pakilantugi batok sa yawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moises, wala gani siya mga sa paglitok og mapasipalaw mo kung batok kaniya kun dili mingon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo. Unsa daw si Miguel sa imong gibasa, Brother Rene? Sa akong nabasa badero ni nga si Miguel ang manlunda nga punuan. Oh, klaro kayo mga kaigsunan. Diuna pa ang manulunda. Manulunda nga punuan. Unya narabay logic ni Mitchell Bendilio ang pastor nga iya banggi pareho ba nga sama daw si Miguel daw dili manulunda pero punuan lang sa mga manulunda pero di siya manulunda kay para niya sama ko daw sa presidente ang presidente gitawag commander-in-chief pero dili daw siya sundalo kay ang iyang pagka-commander-in-chief sa mga kasundaluhan siya commander-in-chief labaw sa mga sundalo pero dili siya sundalo na dito man kani comparison sa presidente. Ang mga sundalo, mga kaigsunan, nung mag-isgotag Armed Forces of the Philippines, dinis Pilipinas, ito ako nag-Armed Forces of the Philippines, EFP. Ang mga sundalo, doon ay Pangulo. Basta kung logic kamiton nga si Presidente Duterte mo imong gamiton, dili mo haon. Kaya sa mga sundalo, doon ay leader o Pangulo. Kinsa? Ang katong gitawag og Chief of Staff. Armed Forces Chief of Staff mo nay leader o mo nay dako-dako diha sa mga kasundaloan. Mo nay katumbas ni Miguel. Ha? Dako-dako sa mga sundalo, Chief of Staff, sundalo. Punuan nga manulunda si Miguel, manulunda siya pero punuan lang ngadto sa mga manulunda. Hain pa, ang pagpriba nato nga kini si Miguel, manulunda or anghel. Ang gibasa ko kaganina sa English King James Version sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, nagisgot man to archangel. Unya gisusi nato kinsa ang archangel dito sa Jude chapter 1 verse 9, mao si Miguel. Kini bang archangel? Anghel gini. Gibasa taman sa Mirayam kaganina nga ang archangel, an angel of the highest rank. Kini ba si Miguel? Nag-iingog archangel. Angel gid siya. Niya tay Biblia, Brother Rini, nga gitawag Easy English version nga Biblia. Basahon ko balik ang 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Pero ano nga Biblia? Easy English version. Sayo na ginisabton kay Easy English version ko nga hubad sa Biblia. 4:16 sa 1 Thessalonians ang giingon. On that day, God will shout with authority. Also people will hear the voice of an important angel. Dili sa maong version, ang katong archangel, giingon nag-important angel. Unya, ang archangel sa gibasa kaganina sa Jude chapter 1 verse 9 sa English King James Version, mao si Michael. Kinibang giingon nga important angel. Mao ba ni si Michael, mga mahal nga tigpaminaw? Basahon ko gyapon dinhi sa Easy English Version nga Biblia. Sa Jude chapter 1 verse 9 giingon kini sa pagpahayag. Even Michael, who was one of the most important angel. Katinaw mga kaigsunan. Si Miguel, nga maura na si Michael, gitawag anghel na basa sa Old Testament, sa gibasa sa kaubang ministro Daniel, Kapitulo 10, versikulo 3, si Kama 21. Sa New Testament, ilapag yung Biblia, itong ipabor nga gibasa, 70 Adventist Holy Bible, giingon sa Jude or Judas 1:9, apan si Miguel ang manulunda nga punuan. Gibasa ta sa laing version sa Biblia, Easy English Version nga Biblia, si Michael gitawag important angel. Oh.
Nabasa na mo mga kaigsunan. Natubag na mo mga kaigsunan ang iyang pag-ingon. Asa mabasa nga si Miguel anghel or manulunda. Nakaroon kay si Miguel manulunda man di ay. Sumala sa atong nabasa ang iya kuan man lang wa may klaro nga pagsabot iya ra man ang gihuna-huna nga si Miguel mao si Kristo. Di gyud mabasa sa Biblia. Bisa kung saan ito pakli-pakli, Brother Rene, sa Biblia, wag yun mag-istot nga si Miguel Maus Kristo. Wala gyud. Ang iya lang sinabtan, tungod manggod, iyang nakopya dito sa ilang founder nga si Eileen Goldwyn. Karon, ani na punta mahatag og mga comparison para sa sistema nga dili lagi nato tinud-on kung gingon mag-desim as God. Who is like God nga mao na dahil ng imong tinud-on nga usarag kahintang. Kay ngano? Sa Biblia, mga mahal nga tigpaminaw, ang atong Ginoong Jesucristo gitawag ka nagleon. Dunay pagtawag ingon nga sinambingay o sambolika nga si Kristo leon. Hay nato mabasa Brother Rene nga ang atong Ginoong Jesucristo gitawag og leon sumala sa nakasulat sa Biblia. Anya, Brother Ronnie, dinhi sa Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 5, nga ang atong Ginoong Kristo, wala gibutan diri nga si Ginoong Kristo ni gitagna lang lugar ni siya nga kaliwat ni David siya o gipakasama siya og leon. Gipahayag dinhi nga dunay kaliwat ni David nga gitawag og leon. Oh, Okay? ang gingon unya usa sa mga ansyano mingon kanako ayaw paghila. Tanawa nagmadaugon ang leon sa banay ni Juda, ang gamot ni David nga tungod niya na makahimo siya sa pag-abli sa basahong linukot o sa pito kang mga timre ni Sa pagpahayag ni Juan Revelador, Brother Rene, kay siya may nagsuhat sa pinadayag, si Juan, Apostol Juan nga Revelador, matud pa dunay gisgutan nga leon nga nagmadaugon sa banay ni Juda. Unya, gitawag kini siya nga ang gamot ni David. Ato na lugar giistorya no da una nga ang atong Ginoong Kristo gitawag og leon. Oo. Pero dinhi wala lugar mabasa nga si Kristo ni. Gitagna. Pero mapiho ba nato sa Biblia, Brother Rene, nga kining gisgutan nga leon nga nagmadaugon sa banay ni Juda ang gitawag gamot ni David mao gini ang atong Ginoong Kristo? Mapiho ginato na Brother Ronnie nga kanang gamot ug ang kaliwat ni David nga kanang gisimbolohan niya og leon mo gid kana ang atong Ginoong Kristo. Sumala din sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 16 ang ingon, ako, si Jesus, mao ang nagpadala kanyo sa akong manunda o banining pagpanghimatod alang sa mga iglesia. Ako mo ang gamot o ang kaliwat ni David. Ako mo ang masidlak na bituon sa kabuntagon. O sa matinaw kayo, mga mahal nga tigpaminag isusita, ang atong Ginoong Kristo gitawag sa sambingay o simbolika nga leon. Ngano? Nga mao man kini ang gitawag ingon nga sambingay o simbolika diha sa atong Ginoong Kristo ang leon, Brother Rene, kay kung mag-iskot tag literal nga leon, unsa ba diay ang kahimtang o kining leon diha sa mga kamananapan, unsa ba diay ni siya kagamhanan diha sa mga kahayupan, Brother Rene, kining leon? Kung mag-isgot ta og leon nga kini ang leon nga mananap, Literal nga leon nga mananap, oo, literal gid nga leon nga mananap. unsa gihulagway sa Biblia? Kini siya ang labing gamahanan sa taliwala sa tanang mga mananap. Mhm. Dinhi sa Proverbio Kapitulo 30, versikulo 30 ang ingon, ang leon nga mo'y labing gamahanan taliwala sa tanang mga mananap ug dili mo talikod tungod sa bisan unsa man. Okay, so nabasa na to ang kini ding leon, ug literal nga leon, mga kaigsunan, mao day ni ang gingon nga pinakagamhanan taliwala sa tanang mga mananap. So mo gikuha nga katawagan o sambingay diha kang Kristo tungod kay ang leon diha sa tanang mga mananap gamhanan og siya mo'y leader o pangulo sa tanang nga mga mananap. Busa ang atong Ginoong Kristo gitawag ingon ni ana mga kaigsunan kay ang atong Ginoong Kristo pangulo or leader man gud siya, do naman siya mga katawhan nga iyang lideran o gipanguluhan. Mao na diya. So, nabasa na to sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo gitawag sa sinambingay o simbolika nga leon. Karon kini bang yawa nga gitawag og Satanas usab, Brother Rene, sa Biblia ba gitawag bapod di siya ingon nga sambingay sa sinambingay o simbolika nga leon? Dinhi taron tungod kay ang yawa
gisimbolohan gyapon siya, gipakasama gyapon sa leon. Unya ang atong Ginoong Jesucristo gipanag-ingnan gyapon siya sa leon na di wala pasabot nga kanang yawa og katong si Ginoong Jesucristo usahon na nimo. Di Okay? ba? Asa ang prueba nga ang yawa, Brother Rini, gitawag usab og leon. Dinhi sa unang Pedro Kapitulo 5, versikulo 8 ang gingon, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo ang inyong kaway nga mo ang yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Okay. So nabasa na to, mga kaigsunan, nga ang yawa usab gitawag leon. Question. Kaya gitawag man og leon ang yawa, ang atong Ginoong Jesucristo gitawag og leon. Ang question, si Kristo ba mao na ang yawa? Dili. Ang yawa ba mao na po si Kristo? Dili mga kaigsunan? gyapon. Mao na siya, mga kaigsunan. Sama sa pag-ingon nga si Miguel who is like God or the same as God, ayaw pagtinud-a. Kay dili lang ra ba siya ang ipahayag nga who is like God, daghan. Busa dili sibo, mga kaigsunan, ang pagpanudlo nila mahitungod kang Miguel nga giingon who is like God, mao na si Kristo, mga kaigsunan. Kay kung mao pa kini ang atong gibasa, iklaro na gyud sa sinambingay nga pagkatawag, leon ang atong Ginoong Jesucristo, leon pud ang yawa, pero dili nga ang yawa nahimo ng Kristo o ang Kristo nahimo nag yawa tungod sa sistema nga gitawag sila pareho og leon. Hain pa sa Biblia, Brother Rene, nga gingon na isama sa anak sa Dios pero dili siya Dios. Sama kang Melkisedek sa Biblia. Si Melkisedek ba gingon nga naisama sa anak sa Dios? Oo, Brother Rode, nga adunay kita ikapakita na nga prueba na si Melkisedek naisama sa anak sa Dios. Pero kini si Melkisedek tungod kay naisama man siya sa anak sa Dios, dili ni siya mo si Kristo. Okay, asang prueba? Dinhi sa Hebreo-hanon kapitulo 7 versikulo 1 ngadto sa 3 ang gingon, kini si Melkisedek nga hari sa Salem, saserdote sa labing halangdong Dios, misugat kang Abraham sa nagpauli kini gikan sa pagpamatay sa mga hari og nanalangin kaniya og alang kaniya gigahin ni Abraham ang ikapulo sa tanang butang, una sa tanan sumala sa hubad siya ngalan, siya hari sa katarungan ug unya hari usab siya sa Salem nga sa ato pa hari sa kadahitan. Siya walay amhan ni inahan ni kagikanan ug wala usab siya'y sinugdanan sa mga adlaw ni katapusan sa kinabuhi. Hinunua ingon nga naisama sa anak sa Dios, magapadayon siya nga saserdote hangtod sa kahangturan. Si Melkisedek, mga kaigsunan, gibasa sa Biblia, matod pa dinhi, wala gani kuno siya ay amahan o wala pud siya inahan. Lulupigan gani ani si ang atong Ginoong Jesucristo, kay ang atong Ginoong Jesucristo doon na may inahan. Walay amahan pero nalay ama-ama sa material si Jose. Pero si Melkisedek sa gibasa, wala gid siya amahan ni wala siya puy inahan sa kagikanan. Unya gingon din si Melkisedek sa pagpahayag, wala usab siya sinugdanan sa mga adlaw sa katapusan sa kinabuhi. Hinunua ingon nga nahisama si Melkisedek daw, nahisama sa anak sa Dios, mga kaigsunan. Sa English na gingon man na og without father, without mother, without descent, having neither beginning of days nor end of life, but made like unto the Son of God. Like unto the Son of God. Katong ba sa the same as God? Who is like God? Who is like the Son of God? Si Melkisedek. Nakaroon ang pangutana, tungod kay si Melkisedek, nabasa man nga, who is like the Son of God? Or who is or the same as God? Si Melkisedek ba mao ang atong Ginoong Jesucristo? Brother Rene? Dili. O dili po si Kristo mao si Melkisedek. Nga naman, kay kini si Kristo, kung mao pa ni si Melkisedek tungod sa sistema nga who is like the Son of God or the same as God, nga naman nga si Kristo mapuli man kang Melkisedek kung siya pa na si Melkisedek. Kung atong tugutan, sama sa sinabtan sa Pastor Susabadista, sa gigamit nga termino nga si Michael who is like God or the same as God, nga gitinuod na dayon nga mauna ang atong Ginoong Jesucristo si Miguel. Ingon niya na mga kaigsunan, nga dili na to, tinudon. Kaya kung tinudon na to, makabasa who is like God or who is like the Son of God, si Melkisedek,
mulugar karon nga siya na pod ang atong Ginoong Hesukristo. Pero ang pagpatin-aw gyud sa Biblia, dili si Melkisedek si Kristo, ni si Kristo mao si Melkisedek, kay si Melkisedek pulihan sa atong Ginoong Hesukristo. Niya pa, brother ini. Ang atong Ginoong Hesukristo gitawag kinig morning star. Basahon ako. Pabor nako ang Biblia nga naitay Biblia nga gitawag og kining easy to understand Bible. Sayo na pod ni kay easy to understand man nga Biblia. Sa iyong rasabton. Sa iyong nasabton. Ari ko sa Revelation chapter 22 verse 16. Unsay pagpahayag dinhi. I, Jesus, have sent my angel to give witness to you of these things in the churches. I am the root and the offspring of David, the bright and morning star. Sa gibasa ko sa mga hubad sa Biblia nga gitawag og kining Biblia nga gitawag og the easy understand Bible. Ang atong Ginoong Hesus gitawag og morning star. Karon, gawas kang Kristo nga gitawag og morning star. Kinsa pa nga atong matagad mga mahal nga tigpaminaw nga gitawag og morning star. Kini si Lucifer, gitawag pud nig morning star. Basahon ako dinhi sa Smith's Bible Dictionary mga kaigsunan sa pangalan nga Lucifer kun unsa ang gihatag nga pagpahayag dinhi sa maong pangalan niya. Lucifer, light bearer, found in Isaiah chapter 14 verse 12, coupled with the epithet son of the morning, clearly signifies a bright star and probably what we call the morning star. Sa ito pa, ang atong Ginoong Hesukristo, gitawag morning star, ang yawa nga mao si Lucifer, gitawag pod morning star. Question. Tungod kay pareho sila katawagag morning star. Ang yawa ba mauna ang atong Ginoong Hesukristo? Dili, gina pwede. Ang atong Ginoong Hesukristo mauna ba ang yawa? Dili, gyud. Bosa. Ay, gina sila. Dili mga kaigsunan. Pero pareho na gani sila katawagan. Morning star. Ang yawa, morning star po si Hesukristo. Kinsa pa ang gitawag ng morning star, mga mahal nga tigpaminaw? Niya, ang mga Sabadista, mga kaigsunan, nagtudlo po og morning star. Niya, sa pagpahayag sa libro nga naguluhan nga libro, Brother Rini, akong pagabasahon din sa libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite, kining libro nga The Great Controversy ang nagsulat si Ellen Goldwhite. Sa page 57, gingon din in the 14th century, arose in England the morning star of the Reformation, John Wycliffe, was the herald of reform, not for England alone, but for all Christendom. Kinsa ang ilang tudlo pod nga morning star sa pagpahayag ni Ellen Goldwhite nga nasulat sa libro nga The Great Controversy sa page 57, si John Wycliffe, mga kaigsunan, gitawag morning star. Question. Ang atong Ginoong Hesukristo gitawag morning star. Si John Wycliffe, morning star. Pangutana, si John Wycliffe, mao ba ang atong Ginoong Hesukristo? Dili, kay si Ginoong Hesus Dios, unya ka na si John Wycliffe, tao ra guna siya diha. Mao na siya mga kaigsunan. Nga atong mga paghatag o mga paghimplo, manasaypan sa pagpanabot. Sa pagtudlo ni Ellen Goldwhite dito sa iyang mga ginsakupan, magitudlo po sa mga pastor o evangelist, diya sa ilang kasimbahanan, nga pag-ila nga si Miguel mao si Kristo. Nabasa ta na sa unahan kaganina, Brother Rini, nga si Miguel Manulunda. Unya, ang Manulunda, nabasa ta na sa sistema nga Dili simbahon. kining Manulunda, dili magid ni simbahon. Ato ni karong pamatud-an nga kining Manulunda, dili simbahon. Ato pang gisusi nga si Miguel gyud. Manulunda, tungod kay nangutana mong ang pastor sa Sabadista, asa mabasa nga si Miguel Angel. So na-probe na nato, kung nagidugangan ta lang, sa example nga atong Ginoong Hesus gitawag Leon, ang yawa gitawag pug Leon, pero dili sila usag kahimtang. Lahi ang yawa, lahi pod ang atong Ginoong Hesus. Oo. Kasi Melchizedek gingon, who is like the Son of God or the same as the Son of God, pero dili siya mao ang atong Ginoong Hesus.
Ang atong Ginoong Hesus gitawag morning star. Ang yawa morning star dili sila usarag kahimtang. Si John Wycliffe ang gipamatudan usab nga morning star sumala sa pagbayad ni Ellen Goldright. Unya ang atong Ginoong Hesus morning star pero dili sila usag kahimtang nga si John Wycliffe mao na si Kristo o si Kristo mao na si John Wycliffe. Ingon niya na mga kaigsunan. Nakaroon balikan nato ang pagpabati sa gingon nga kaganina sa atong gipabati, Brother Rene, nga matod pa ni Mitchell Bendilio sa ilang pagpanubag nga kini si Miguel, mao ang atong Ginoong Hesukristo para nga atong susiyon dayon nga matagad sa mga kaigsunan nga ilagi ng doktrina nga si Miguel kauban sa mga sa mga saksi niyo ba nga si Miguel gihimo nila nga mao si Kristo. Kristo. Ya atong ipabati pagbalik ang gingon nga matod pa si Miguel mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Niya mga kaigsunan akong iplastar aron nga atong matagad dinhi o atong i-continue ang paghubad kung husto ba sila sa ilang pagingon nga si Kristo o si Miguel mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Niya. Muna lang sinabtan. Okay, niya atong ipabati. Si Pastor Bendilio na ako'y pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-ingon na si Michael Arcangel or Miguel mauna daw na si Kristo. Mao ba po na inyong pagtuon sa inyong doktrina at palihog kong tubagan ni karong Domingo kay nagdaghanin na Mateo nagulat sa inyong tubag si Richmond. Imuho ni salamat dan David. Salamat kayo, Polo Michael, usa na ka Hebreo nga kahulugan na the same as God. Sabi niya mga kaigsonan, si Michael, the same as God, wala na mao si Kristo. No? Okay, atong gibalik ang pagpabati sa iyang tingog aron nga inyong matagad nga sa Biblia daw kini si Michael the same as God mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Pero sa Biblia wagi mabasa bisag unsa ang panipakli, wagi mabasa nga si Miguel or Michael mao si Kristo. Wala Ang atong nabasa hinuon sa pangutanan niya Brother Rini, asa mabasa nga si Michael Angel ato nang nahatag og napaabot na sa mga naninaw og sa nagsud-ong kanato via live streaming nga ang kini si Miguel or Michael usa ka manulunda. Nakaron ang mahitabo ni mga kaigsunan musugot man mo sa dili kamong mga miyembro sa SDA ug diha sa saksi ni Jehova. Si Miguel nga manulunda gihimo nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Masimba gid nato ang manulunda nga si Miguel. Ha? Nabasa naman nato nga manulunda. Pero kag gihimo man lagi nga si Miguel or Michael mao si Kristo. Ang mahitabo, masimba gid nato si Miguel nga manulunda. Nakaron. Sa Biblia, brother ini, ug magisgot nag manulunda. Ang manulunda ba magpasimba ba ang manulunda, brother Rene sumala sa Biblia? Dinhi na. Ang manununda, Brother Ronnie, na malibad gid siya. Kaya nga nung nakayon tagi ng malibad, kaya adunay untay buot nga musimba niya nga mao si Juan Revelador. Pero ang manununda na malibad nga ayaw pagbuhata ka na, ako mo lamang mas kaulipon uban kanimo. Ay kisigot din siya nga mao simbaha ang Dios. Okay, asa na to na kana mabasa, brother Rene? Dinhi sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 8 ngadto sa 9 ang gingon, ako si Juan mao ang nakadungog og nakakita nining mga butanga og sa pagdungog og pagkakita ko nini niya pa ako sa pagsimba diya sa tilan sa manunda nga mo ang napakita kanako nini. Apan siya mingon kanako kadtong manunda ayaw pagbuhata kana ako mo'y usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo og sa imong kaigsoonang mga propeta og sa mga nanagbantay sa mga pulong nining basahuna. Maoy simbaha ang Dios matud pa sa manulunda. Gosa sa atong gisusi ang manulunda ba musugot ba nga simbahon? Ang tubag nga dili. Kaya ang manulunda nga diin mihapa si Juan Revelador sa iyang tilan. Mibadlong ug miingon, ayaw pagbuhata ka na. Ako maoy isig ka ulipon sama kanimo. Maoy simbaha ang Dios. So dili ko sugot ang manulunda nga simbahon. Pero niya may naghimo sa manulunda nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang may tabo masimba ang manulunda karon. Pero ang manulunda nga atong gisusi sa Biblia dili gid mosugot nga siya simbahon tungod kay ang simbahon lamang mao nga atong Ginoong Hesukristo. Kung balikon ta pagbasa ang gibasa mo kaganina brother Rene sa Hebreanon
1:5 ug 6. Oo. Ha? Gingon dinhi kay kinsa bang manulunda ang gikasultihan sa Dios, ikaw akong anak, karong adlaw ako nahimong imong amahan, ug usab kaniya ako mahimong amahan, ug kanako siya mahimong anak. Ug usab inigdala niya sa panganay dinhi sa kalibutan siya magaingon, ipasimba siya sa tanang mga manulunda sa Dios. Kinsa man hindi ipasimba sa tanang mga manulunda sa Dios? Ang atong Ginoong Kristo. So si Kristo ray simbahon, ang manulunda dili simbahon. Pero kay gihimo man nila sa Sabadista nga si Miguel nga manulunda mao si Kristo, masimba na nato ang manulunda. Karon brother Rene, kini ba ang sistema sa pagpanudlo o nagdoktrina nga masimba na nato ang manulunda tungod kay gihimo man si Miguel nga mao si Kristo? Unsay pagpahayag ni Pablo niini, brother Rene, kung masimba na ang manulunda, kung doon ay magpasimbag manulunda? Kung ano naman nagdoktrina o nagpanudlo sa pagsimba sa manunda, ang tawag na tikasana na siya nga pagtulunan. Nasang prueba? Dini sa Colosas Kapitulo 2 versikulo 18, Sulat ni Pablo. Sulat ni Pato Pablo. pa, dili kita mo nagbutbot ng istorya nga doon di ay gingon gisgutan nga mga tikasan. o dili ni atong Ah. pagbaling una-una, Okay. kung dili Biblia ang atong gibasyan ini. Ang gingon, ayaw tuguti nga adunay manikas kaninyo, pinagi siyang kinabutong pagpulupayobos o pagsimbag mga manunda. Ang pagsimba di ay mga manulunda, mga mahal nga tigpaminaw, matud pa ni Apostol nga Pablo, panikas ka na. Matud pa ni, ayaw mong tugot, nga doon ay manikas kaninyo, doon ay tikasan. Unsa man ang pagi sa pagpanikas, ang pagsimbag manulunda. Kinsa karon ang pagtulunan nga nagdoktrina nga masimba ang manulunda, ang SDA tungod kay si Miguel nga manulunda or Michael nga angel, Ilang gihimo gihimo man nga Kristo. ang atong Ginoong Kristo. Di masimba na nato kay kung magsimba ta kang Kristo, mao man na si Miguel or Michael. Nya kay si Kristo Dios man ipasimba man gina siya. Oh, nya ang mga manulunda dili man Dios kay manulunda man si Miguel. Dili man gina simbahan ng Oh, manunda. maapil mahimo nga masimba nato si Miguel nga manulunda kay gihimo man nila nga atong Ginoong Contradict na sa Biblia ang ilahang doktrina. Ingon niya na mga kaigsunan ang mga pagsaysay sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa pagyagyag sa kamatuoran nga atong iyagyag ang mga kamatuoran nga dunay pagtulunan nga nagsimba o nagdoktrina nga hinimog tao, kalagdaan nga hinimog tao, kung magsimba ta din niya sa pagpahayag sa gibasa ta kaganina sa Mateo Kapitulo 15 versikulo 7 ug 9, kawang ang maong pagsimba kung ang atong gisunod ang kalagdaan ug ang doktrina nga hinimo lamang tao. Gawa sa Seventh Adventist Church nga nagahimo sa doktrina nga panikas tungod kay ang manulunda gihimo nga si Kristo. Niya patay atong basahon, brother Rini, nga doon na po'y pagtulunan nga nagasimba og manulunda. Di lang ikasakit. Ato na po ni isulti yun. Ano makatagad ang mga tao? Kung ang magsimba tag manulunda, ikas man daw ang pagpahayag o sa pagsulti ni apostol nga si Pablo diana, amo ging isulti kinsa pa ang pagtulunan nga nagsimba og manulunda. Di lang gid ikasakit kung Oh. kitsa man ang maligsa ni ana. Oh. Kaya ang kamaturan mo magi atong ipatubabaw. Sakit man mga mahal nga tigpaminaw, pero sa man kamaturan man kini, diha kaninyo wa gid kami arang mahimo nini mo nagingon nga pasensya na lang og Panginoon sakit ni para kaninyo pero kini among gibuhat para kini paglamdag o pagliwas kaninyo kay sa among programa title Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Kaganina gibasa ta kaganina brother Rene ang Babylon. Babylonia nga kini siya ang lokasyon mao daw ni ang Roma gihatag tong mga sitas apel ang unang Pedro 5:13 di ba? Tinuod na. Sa gibasa kaganina o diya kabalota sa pagtulunan nga nag-originate din sa Roma mao man ang Iglesia Katolika. Di lang ikasakit sa mga kaigsunan nga mga Iglesia Katolika nga akong ma-mention ang maong pagtulunan tungod kay sila usab wala man sila mo doktrina hinuon nga kining manulunda mao si Kristo. Kini si Miguel nga manulunda mao si Kristo. Pero sila Nagsimba. doon ay pagsimba sa manulunda. Niya man tayo gamayng basahon. Sa ako nang ikaingon mga kaigsunan, dili ni sa pagsakit kaninyo, kundi amo lang isulti ang kamatuoran. Kining nobina sa glorioso sa San Miguel Arcangel, gula ni atong 2010. Sa page 4, ngadto sa pahina 5, ang mga punto atong pagkakuha ningon ini. Orasyon nga kaugalingon, prinsipe nga matamis uyamot, Senyor San Miguel. Tungod kay ikaw man ang gitugyanan sa Santa Iglesia sa atong Ginoong Hesus Kristo, sa pagbantay kang San Pedro, o
sa uban nga mga apostoles o sa mga disipulos o mga santos. Mao din siya ang gitugyanan daw sa Ginoong Hesus sa pagbantay kang Pedro sa uban nga mga apostoles o sa mga disipulos o mga santos. Kini si Miguel nga manununda. Gingon dayon, nagaampo kami kanimo tungod sa among santos nga Papa. Matinaw nga nung gisulat man ni mga mahal nga tigpaminaw nga sila di ay dunay pagpagampo kang Miguel nga manununda. Sa Biblia, gingon man nga dili man nato ampuan ang manununda. Kay kung ampuan o dunay magahimo sa pagampo o pagsimbag manununda, matud pa ni Pablo o sa kana kapag panikas. Dili ni amo ang mga kaigsunan ha, nga buot-buot nga among giyag-giyag nga mao kani ang doktrina, usa sa doktrina nga gitudlo sa Biblia nga angay likayan sa tao. Nga dunay pagpanikas nga gihimo nga ang pagpanikas mao kana ang pagsimba o pagampo og mga manulunda. Mao na ang doktrina nga gikuraw na mo. Kay matud pa ni Mitchell Bendilio ang pastor sa Sabadista. Doktrina ni kurawa ang doktrina sa SDA kung Sabadista dinhi ta magpigi. So among gikuraw kay siya gakuraw ang pudiri kanamo. Subo lang ang iyang pagkuraw diri kanamo. Iyang gihilabtan o gikuraw dili na ang doktrina kundi ang personal na nga pagkatao sa among magtutudlo, mga mahal nga tigpaminaw. Naon sa ba ang doktrina sa PBCA, mga kaigsunan, niami sa pagtudlo sa pagpangalagad nga nabahin sa tulo ka dagkong panahon. Magisgot ang tulo ka dagkong pagpangalagad, tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagad. Nabahin kini sa panahon sa amahan, lahi ang pagpangalagad o panahon sa pagpangalagad sa amahan, lahi ang panahon sa pagpangalagad sa anak nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, lahi pod ang panahon sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Sa unang-una hugna sa pagpangalagad, mga mahal nga tigpaminaw, walay lain kinag-unaman ang amahan, kasunod ang anak o kasunod ang Espiritu Santo. Sa unang panahon, ang katawhan nga nag-alagad sa amahan nga si Yuba, walay lain ang Israel. Ang gitukod niya, sumarais na lang, ikaduhang Samuel City, 10:24, nagtukod ang amahan nga si Yuba o katawhan ni Israel, gipahimutang sa usa ka dapit, o niya nagpili siya, o niya ang kining katawan nga iyang gipili nga gipahimutang sa usa ka dapit sa bersikulo 24 sa ikaduhang Samuel sa kapitulo 7 ang nagtukod mao si Hiba. O kining katawan nga gitukod ang nagtukod si Hiba, opisyal nga gihatag ang pangalan sa unang hari 1831 matud pa og Silas mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaganon sa mga kabanayan ni Israel nga kanila midangat ang ni Jacob, nga kanila midangat ang tingog ni Hiba nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa katawan nga Israel mo'y gitukod nga katawan opisyal nga ngalan Israel sa unang panahon nga nag-alagad kang Hiba. Karon, Brother Rene, sa Biblia ba ang katawang Israel ang ilang gimantala silang kapanahonan? Solo minti o principal maurag yun si Hiba? Sa unang hugna nga panahon, solominti lamang lang gyud nga ang ilang gimantala o ang ilang gipayla mo lamang gyud ang ngalan ni Hiba, kalagak na ang titulo nga bato. Dinhi sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 ang gingon, kay gamantala ko ang ngalan ni Yuba, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat, hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan, siya matarong og matulid. Busa, sa gibasa sa kaubang ministro akong gisusi sa unang hugna sa pagpangalagad, mga mahal nga tigpaminaw, ang gimantala sa katawang Israel o sa na si Moises nga Israelinhon, maulang gyud ang ngalan ni Hiba, wala sila magmantala sa dapit sa kang Kristo, wala po sila magmantala sa dapit sa Espiritu Santo. Sulumente, principal, ang gimantala, mauragid ang ngalan ni Hiba. Karon, gawas kang Hiba, Brother Rene, nga nagmantala, o gawas kang Moises na gimantala si Hiba, nga kalakip ang bato. Kinsa pa, ang katawan nga Israel nga nagmantala, kang Hiba gani, dili, yun, ipatipas ang mga tao sa pagsunod, kang Hiba sa ilang kapanahunan. Aniya pa ang usa nga nagmantala sa ngalan ni Hiba mo kini si Samuel. Mhm. Dinhi sa unang Samuel kapitulo 12 bersikulo 21 ngadto sa 22 kama 24 ang gingon. Og ayaw kamo pagtipas kay unya magalakaw kamo sa pagpangita sa mga butang nga kawang nga dili magapulos ni makaluwas kay kini mo'y mga butang nga kawang. Mhm. Kay si Yuba dili motalikod sa iyang katawhan tungod siyang dakong ngalan. Tungod kay
nakapahimot kang yuba ang paghimo kaninyo nga usa ka katawan alang sa iyang kaugalingon. Sa 24, kadlo ka lamang ninyo si yuba og alagaron ninyo siya sa kamaturan sa bugos ninyong kasing-kasing kay hunaw-na akong unsa kadagko ang mga butang nga iyang gihimo alang kaninyo. Busa gawas kang Moises, Brother Rene, nga nagmantala sa ngalan ni Hiba, nag-alagad sa kang Hiba, usa si Propeta Samuel, gani matod pa niya, nga sa gibasa mo nga dili gani ipaitipas ang mga tao, ayaw kamo pagtipas, kayo niya, magalakaw kamo sa pagpangita sa mga butang nga kawang nga dili, magapulos ni makalawas kay kini mao'y mga butang nga kawang. Kay si Hiba dili mo talikod, diya sa katawang Israel mo nang ingon si Propeta Samuel, ayaw kamo pagtipas. Nga sa 24, kahadloki lamang ninyo si Hiba, ug alagaron ninyo diya siya sa kamaturan. Gawas kang Moises o kang Samuel, Brother Rene, kinsa pa ang nagpahayag nga diha ang pag-usa sa pagsangyaw, pagbayaw sa iyang ngalan ug nagpamatuod pod nga pareho kang Moises nga gimantala kalakip ang titulo nga bato, kinsa pa ang nagpahayag nga katawhan sa Dios sa unang panahon. Aniya pa ang usang nagpahayag sa katawhan sa Dios sa unang panahon, Brother Rene, nga kini si David. Ini sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang gingon, gigugma ko ikaw o Hiuba, ikaw ang akong kusog, si Hiuba mo ang akong bato o akong kuta o ang akong manuluwas, Dios ko akong bato nga kanimo modangop ako, taming ko og ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hatas nga turi. Busa si David usab, Brother Rene, sa imong gibasa, nagpamatuod nga si Hiba mao ang ilang bato. Unya matod pa niya ilang kusog si Hiba, ilang manluluwas si Hiba. Si David ba nagpahayag pod nga kini si Hiba nga gimantala o gilagaran ni Moises o ni Propeta Samuel. Nagpahayag ba pod si David nga diha gyud ang kahiusahan sa pagbayaw sa ngalan sa atong Ginoong Hiuba sumala sa Biblia, Brother Rene? Oo. Dini sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 1 ngadto sa 3 nga ang gingon. Pagadaygon ko si Hiuba sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya kanunay sa akong baba, ang akong kalag magapangandak tungod kang Hiuba, managpatalihog nini ang mga maghot o managkalipay sila o padakuon ninyo si Hiuba uban kanako og usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Matinaw sa gibasa, gawas kang Moises, kang Propeta Samuel, usab si Propeta David o Haring David, mao'y nagpamatuod nga diha ang pag naghiusa sila sa pagbayaw, mao nang pagmantala, pagbayaw sa ngalan, kinsa kang Hiuba lamang mga kaigsunan. Pero question or pangutana, Brother Rene, kini bang pagpangalagad sa ngalan ni Hiuba nga gibuhat sa katawang Israel sumala sa gipahayag ni Moises, ni Samuel o ni Propeta David, kini bang pagmantala sa ngalan ni Hiuba kini ba'y magpadayon, Brother Rene? Dili na kana magpadayon. O gitagna na kana ni Propeta Jeremias. Sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 nga ang kiningalan ni Hiuba dili na ipaila o itudlo. Mismo ang Ginoong Hiuba pagid, Brother Rene, mo'y naghimo og tugon nga ang iyang ngalan dili na itudlo imantala. Dinhi ang gingon. Anya karon ang mga adlaw mabot na gayon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda, hus kita kadit, Brother Rene, nga ang Ginoong Dios nga mao si Hiuba magbuhat ni siya og usa ka bagong tugon. Kung magisugutag bagong tugon, adunay daan nga tugon nga iyang gibag-o nga iyang pagabuhaton ang bagong tugon. Karon, Brother Rene, unsa man nga bagong tugon nga gihimo sa Ginoong Hiuba nga una niyang gi-address nga gisulti dito sa iyang katawang Israel? Niya din sa 34 Brother Rene ang gingon, og sila dili na gayud magtudlo ang tagsatag sa katao sa isig katao ug ang tagsatag sa katao sa gison sa pagingon ilhon mo si Hiuba. Bisan diha ang tama natong pagbasa, Brother Rene, nga ang pagpaila di sa ngalan ni Hiuba dili na ipadayon, dili na itudlo. So matinaw mga kaigsunan, mao kini ang unang hugna sa pagpangalagad nga gi-cut off. Nga ang unang pagpangalagad mao ang pagsangyaw, pagmantala sa ngalan ni Hiuba, pero niabot ang panahon nga ang maong pagsangyaw o pagmantala sa ngalan ni Hiuba nga gibuhat sa katawang Israel dili magpadayon. Mismo ang Dios nga si Hiuba may naghimok tugon nga dili na itudlo imantala ang iyang ngalan. Pero Brother Rene, ang pangutana tungod kay ang ilang gimantala
nga siya ba nagtitulong magbato sa pamagang. Mm. So wala Bato. man ang pagmantala or bato. Oo. Ang atong Ginong Hiuba klaro na to nga ang iyang titulo batuman dunay musunod na pod kaniya nga kining musunod kaniya gitawag kini siya bato pero unsang matanga sa pagkabato bato sa pamagang motibot ipasabot nako nga bato sa pamagang. Naabay tagna sa Biblia, Brother Rene, nga kasunod sa atong Ginong Hiuba nga siya gitawag og bato pero unsang matanga sa pagkabato bato sa pamagang. Aduna bay tagna niini Brother Rene? Doon na, Brother Ronnie, nga aduna na po'y gipasupot na po nga pamayag nga sige nung ba nga gitagna niya nga aduna na po'y ikaduha O pahilaw na niya Pahilaw nga na niya. bato nga bato sa pamagang. ng bato sa pamagang. Pero Kung sa niya, kanya katagna, Brother Rene, Oo. ang may baluan nga kung magtagna ang Biblia, dili abilidad Abilidad. na ibutang ang ngalan. oo, niya, ang kadtong magatuon ini dili pud magadali. Yan ang bato sa pamagang. Ato Oo. sa susihan ang mga tagna. Basahon tasa sa Biblia, Brother Rene, ang mga tagna. Dini sa Isaias kapitulo 28 versikulo 16 ang gingon, Mhm. busa mo kini ang ingon yuba anya karon gibutang ko dito sa Sion alang sa usa ka batukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamagang sa batukuranan nga maligon, kadtong mo to dili magadali. Busa, ang gibasa o sa katagna mga kaigsunan sa pagsusita nga kung wala on ang pagmantala sa ngalan ni Hiuba nga nagtitulog bato, dunay kapuli niya nga gipahiluna dito sa Sion. Ang Sion mao man kana ang Jerusalem. Basahon ta na sa listahan sa mga pulong sa Biblia ang Katoliko, mga mahal na tigpaminaw, ang Sion mao kana ang iyong bungtod sa Jerusalem o laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Dito gipahiluna ang maong bato sa pamagang, ang nagpahiluna mao ang atong Ginoong Hesukristo usa kini ang atong Ginoong Hiuba. Ang nagpahiluna niya sa maong pagpahiluna dunay pasupot nga pasidaan nga kadtong motor dili magadali inig abot aning bato sa pamagang. Wala kini mahibalo pa kay tagna man kini mga mahal nga tigpaminaw. Unya kun magisgot tagna di man nagiabilidad sa Biblia nga kun magtagna ibutang ang pangalan. Kadto lamang ang claimant nining tagna, mo'y mo angkod ug mo pahibalo nga siya mo'y katumanan niya ana sama nga sa panimalay ang tagiya sa panimalay mo'y mahibalo sa sulod sa maong panimalay ug ang mga sakop sa panimalay. Sama nga kining tagna doon na may katumanan niini siya mo'y mo claim nining maong tagna nga siya mo'y katumanan. Pero di ka na to mabasa. Ang gingon dayon nga pasidaan kadtong moto dili magadali nining bato sa pamagang inig-abot ani. Ang katumbas nini mga mahal nga tigpaminabasahon ko kanang giingon ang kadtong moto dili magadali unsay ipasabot niya sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 8. Dili ka magmadali-dalion sa pagpanlimbasog. Tingali unya dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton. Sa katapusan niya na sa diha nga imong isig katawo magapakaulaw kanimo. Kini dang gingon kadtong moto dili magkadali. Ang buti pasabot niya na nga dili ka magpahinayat o di ka magdali. Tungod kay kun magdali ka dili na unya ka mahibalo sa imong angay nga pagabuhaton. Munay angay timan ang mga kaigsoon sa tagna palang daan do na pasidaan nga inig-abot ani. Dili ka magpahinayak sa pagtuo, dili ka magmadali-madalion sa pagtuo kay kun imong ihinayak ang imong pagtuo nini, pagdawat nini, dili ka makaabot na sa pagpangalagad sa Espiritu Santo ug dili ka mahibalo sa angay nimong pagabuhaton nga naa pa di ay kasunod nga pagpangalagad niining bato sa pamagang nga gipahiluna sa Dios diha sa Sion o Jerusalem. Karon Brother Rene, ang pangutana, kini maong tagna asa kini natuman o gisaysay ba sa katumanan ni gikutlo ba kini o gipahayag ba kini didto sa iyang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo kining maong tagna sa Isaiah 28:16. O gisay-say gina Brother Ronnie, Okay. Ginoong Kristo ngadto siyang mga tinunan dinhi sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 ang gingon. Og si Jesus mingon kanila, wala bagay kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang bato sa pamagang. Buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong gayot. Busa gisaysay gikot sa atong Ginoong Hesukristo Brother Rene ang nakasulat sa 28:16 nga tagna nga matud pa niya si Jesus mingon kanila ato pa dunay pagpahayag niya pag-explain sa iyang mga tinunan wala ba kamo mahibalo o wala ba gyud kamo makabasa sa kasulatan nga ang mga batos nga sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo kay nganong buhat sa Ginoo kay ang Ginoo man nagpahiluna dito sa Sion gisalikway sa mga magtutukod builders kinsa katong bato sa pamagang
So nagsayad si Kristo dito, kay kini natuman man diha kaniya. Pero sa nasasadihang nag-explain ang atong Ginoong si Kristo sa iyang mga tinunan, Brother Rene, sa nasabtan nila o sa apostol nga si Pablo, ilabang gitugan, gisulti nga ang bato sa pamagang maugyod ang atong Ginoong Hesus Kristo. Ilagi nang gitugan nga ang kanang bato sa pamagang ang gitagna sa Isaias kapitulo 28 versikulo 16 mo gikana atong Ginoong Kristo matud pa ni apostol Pablo dinhi sa Efeso kapitulo 2 versikulo 20 ang gingon, kamo mga tinukod ibabaw sa batukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Oh, gi-explicar na, gi-explain na ni Pablo tungod kay sila sakop man sa katumanan. Nga ang katumanan sa maong tagna bato sa pamagang, mao man ang atong Ginoong Jesucristo. Munang sa ilang nasabtan kay sakop sila sa katumanan, nga ang katumanan si Kristo, ilang gitugan nga ang bato sa pamagang mao ang atong Ginoong Jesucristo. Nasa ilang kapanahunan, Brother Rene, Oo. tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo sa pagtungha niya gitawag sa bato sa pamagang. Ang mga tinun-an ba sa atong Ginoong Jesucristo sa dihang nagsangyaw na sila sa ikaduhang hugna sa pagpangalagad og Dios nga mao na ang atong Ginoong Jesucristo. Ang ilabang pagsangyaw sa tanang mga tao ug sa tanang mga dapit, ang ngalan ba ni Jehova o ang ngalan ba sa Espiritu Santo, Brother Rene? Sa ikaduha nga hugna nga panahon ang ilang gimantala o ilang gisangyaw mo lamang gid ang mayong bata maitud kang Kristo ug ila ka nagisangyaw sa tanang dapit. Okay, asa ang prueba? Dinhi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28 ang gingon, ngibot-an sa Dios ang pagpailan ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo ana kaninyo ang paglamo alang sa himaya. Siya si Kristo mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Busa sa gibasa mo, Brother Rene, sa atong gipangutana sa ilang kapanahonan sa mga tinun-an, kinsa ang sentro principal nga ilang gisangyaw sa ilang kapanahonan, Brother Rene? Mao gyud ang wali mahitud kang Kristo. O ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo mga kaigsunan. Mao gyud sentro nga ilang gisangyaw sa tanang mga tao o sa tanang dapit ilang gisangyaw si Kristo, mga mahal nga tigpaminaw. Wa sila magsangyaw Giba, wa pud sila magsangyaw og Espiritu Santo. Unsay rason, Brother Rene, nga sa ilang kapanahonan sentro o principal nga ilang gisangyaw sa tanang tao sa tanang dapit mao gyud ang atong Ginoong Jesucristo? Unsay rason niya nga atong mabasa sa Biblia? Ang rason niya na nga ang ilang giwali, ang sentro nila sa pagwali, mayong balita mayroon Kristo. Tungod kay mo lamang gikana ang ilang sukod nga gihatag sa Dios kanila ngadto sa mga apostoles. Dili sila muwali og Yuba, dili pod sila muwali og Espiritu Santo. Tungod kay sa ikaduhang hugna nga panahon, ang mayong balita mayroon kang Kristo mo lang gid ang ilang iwali. Sato pa, sa imong gi-explain, kini di ay buloton nila, sukod nga gihatag sa Dios nga dili sila maglapas, sabot nga di sila magwalig Jehovah, di sila magwalig Kristo, kundi Espiritu Santo, kundi Kristo ra gyud, Brother Rene, mabay mong ipasabot. O mo, Asa ang prueba nini? dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14 ang gingon, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundi dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagabot diya kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami paabot diya kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakabot diya kaninyo, dala ang mayong balita may tungod kang Kristo. Busa, mao ni ang rason mga kaigsunan nga pag-abot sa kaduhang hugna sa pagpangalagad, mao ra gyud ang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo kay mao kini ang sukod nga gihatag o gibahin kanila sa Dios nga dili nila pagalapason. But ipasabot, sentro principal nga ilang isangyaw silang kapanahonan mao ra gyud ang atong Ginoong Jesucristo. Bisan pa ang mga higala nga mga Sabadista o 70 Adventist, mga mahal nga tigpaminaw, nagpamatuod nini nga gisulat mismo si Mrs. White, ang ilang founder, nagpamatuod nga ang mga tinun-an o ang mga disciples ni Jesus Christ, sentro nga tema nga ilang isangyaw sa ilang pagpanudlo o sa ilang pagpanudlo, ngalan na gyud sa atong Ginoong Jesucristo. Niya tayo libro nila nga naguluhan, The Story of Redemption, ya, kung kita, gisulat kini ni Ellen Goldwhite. Ang title, The Story of Redemption. Basahon ako sa page 302, ngadto sa 303, sa pagpa-tinaw nga bisan sila o si Mrs. White nahibalo nga ang sentro
nga tima nga ginasangyaw o ginapanudlo sa mga disipulo o tinunan ni Kristo, mao gid ang ngalan ni Jesus Christ. Ingon hini. It was here that the disciples were first called Christians. Tinuod man, ang mga tinunan unang gitawag og Kristohano dito sa Antioquia, mabasa sa Buhat 11:26. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Sa ato pa, it was here, niya dinhi nga ang mga disipulo, may unang gitawag og mga Kristohanon. Kining pangalan nga Kristohanon, gihatag kanila tungod kay si Kristo, mao ang sentro nga tema sa ilang pagsangyaw, pagpanudlo, o diha sa ilang mga kulokabildok, mga conversation ba. Ingon dahil, Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Si Pedro, si Santiago, ug si Juan, kumpiyansa nga ang Dios nagapahiluna kanila sa pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo diha sa ilang matag nasod o diha sa ilang Pinoy-anan, their own countrymen. Nag-preach nila mao gyud si Christ diha sa ilang kaugilingong nasod o diha sa ilang panimalay, countrymen. Bisan sila mga mahal nga tigmaminaw na sayon niini nga ang kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo lumaw ka na ang ikaduhang hugna sa pagpangalagad, ang sentro gyud nga gisangyaw gimantala mao gyud ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ang question, kini bang pagmantala nga gibuhat sa katawhan o mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo silang kapanahonan nga sa tanang tao sa tanang dapit Jesucristo lang gisangyaw, kini ba'y magpadayon mga mahal nga tigpaminaw? Mao ni among doktrina nagtudlo kadagkong panahon. Una, nasusi na to nga ang pagpangalagad kang Jehova dili magpadayon, gikat off, gitagaag kinutuban ni puli ang panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Gisangyaw sa tanang mga tao sa tanang dapit unya ang maong katungdanan o ang maong buluhaton dili nila pagalapason kay may sukod nga gihatag kanila sa Dios. Ang pangutana, kini bang pagmantala o pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, kini ba'y magpadayon mga mahal nga tigpaminaw? Ang tubag nga dili. Dili niya mo bot-bot mga mahal nga tigpaminaw. Kasi kung mo pataka laming mga ministro sa PBCM. Naabas sa Biblia di ay nga mawala ang waling Kristo. Dili mi moingon nga mawala kuno mi basihanan. Na mi basihanan. Ug mauning nasulat sa gisulat ni apostol nga si Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 sa Biblia ang Katoliko nga hiligaynon, unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Ang gingon dinhi kining maong Biblia gitambayongan gyapon kini sa mga Protestante o Katoliko nga eskolar sa Biblia unsa gingon. Kaya nga aton ihibalo, kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magkataliwan. Timananta sa pagpahayag ni Pablo, nagisgot siya nga doon sila'y pulong sang Dios. Nga ilang giwali, pero matod pa niya, dili himpit o gato'y magkataliwan, inig-abot sa himpit. Apan ko ng himpit mag-abot, ang di himpit mo itong pagwali sang pulong sang Dios, magataliwan or mawala. Karon, ang pangutana, kini bang pagwali sang pulong sang Dios nga giingon ni Pablo dili himpit og mawala, mao ba ni siya ang pagwali o pagi sa pagwali mahitungod kang Kristo? Ang tubang, oo. Si Pablo gyapon atong kuhaag pamahayag. Dinhi sa iyang sulat sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa maorang gyapong Biblia ang Katoliko nga hiligaynon, gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo ning iyang gisplikar sa unang Korinto dili hingpit og mawala ni kabot sa kahingpitan. Kag ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa sa pangutana, kini bang gimbuhaton sa mga tinun-an ni Kristo nga si Kristo mo ilang gisangyaw silang kapanahonan ikaduhang hugna nga pagpangalagad kini ba'y magpadayon ang tubag dili. So sayon lang mga kaigsunan, nawala gani, na-cut off gani ang pagwali sa ngalan ni Jehova. Nay gibasihan sa Biblia, among gibasa nga dili na itudlo og imantala ang ngalan ni Jehova. Mipuli ang panahon sa kang Kristo, unya gisangyaw pero dili pod magpadayon diay ang mong pagsangyaw pagmantala tungod kay dili pa kahingpitan nga mensahe o maayong balita pulihan kini sa hingpit nga mensahe nga maayong balita. Karon brother Rene, tungod kay mawala man ang pagwali sa ngalan ni Kristo.
Sa Biblia ang kasunod sa Amahan mao man si Kristo, ang kasunod ni Kristo mao man ang Espiritu Santo. Oo. Sa Biblia ba ang kapuli ba sa atong Ginoong si Kristo mao gyud ang Espiritu Santo? Klaro og tin-aw nga ang kapuli sa atong Ginoong Jesucristo mao gid kana ang Espiritu Santo. Okay? Dinhi sa Juan kapitulo 14, versikulo 25 ngadto sa 26 ug akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios nagaingon. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan na ako, ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka na ako, matod bang Kristo. Nga kini ding Espiritu Santo, puli di ka na kang Kristo. Okay. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang, o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Bosa matinaw rin Brother Rini sa atong pangutana, kinsa ang kapuli sa atong Ginoong Jesucristo? Mao ang Espiritu Santo. Espiritu Santo, mga mahal nga tigpaminaw, ang mupuli sa atong Ginoong Jesucristo. Kining tulo mga kaigsunan, kay sa atong gisusi, amahan, gimantala, unya gi-cut off, unya gipulihan sa atong Ginoong Jesucristo. Sa dihang gi-cut off food, kay dili magpadayon, kay dili kahimpitan ang wali nga Kristo, nipuli ang Espiritu Santo. Sa Biblia, daan naman yung tulo, nag-exist ni sila. Wala pa ang kalibutan, ang mga butang ibabaw sa kalibutan, naana ni silang tulo. Gani, kining tulo, mga mahal nga tigpaminaw, naana ni sila sa paghimo sa tao. Genesis chapter 1 verse 26, sa Amplified Bible, gingon. God said, let us, the Father, the Son, and the Holy Spirit, make mankind in our image. So naana silang tulo sa sinugdan. Pero sa diyang imantala na, mga mahal nga tigpaminaw, sentro nga imantala na, wala gidungan ang tulo. Matinaw sa unang panahon kang Moises, pag-ingon ka, igamantala ko ang ngalan ni Hiuba, Sulumanti, principal Hiuba Ragion. O di man ito magpadayon, kay mawala man. Pag abot sa puli, nga mao nga itong Ginoong Jesucristo, gimantala, sa tanang tawag sa tanang dapit, Sulumanti, principal, mao Ragion ang atong Ginoong Jesucristo. Pero gibasa ta sa Biblia, gisusit ta kung magpadayon ba ang mong pagmantala, ang tubag nga nabasa ta, dili magpadayon tungod kay dili paman kahimpitan ang maong mensahe sa pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Gisusit ang kapuli, walay lain, gipahayag sa Biblia, gibasa sa kaubang ministro, Juan 14:25-26, ang Biblia nga ang pulong sa Dios, ang kapuli mao ang Espiritu Santo. Nakinibang kapuli, Brother Rini, nga Espiritu Santo, mao na ba pud ni ang imantala o isangyaw sa mga tao? Doon na ba'y gihimong kasangkapan nga ang isang yaw na mao katong kapuli sa atong Ginoong Jesucristo nga walay lain sa nabasa mao ang Espiritu Santo? Dunay gihimong kasangkapan ng mga tao nga magwalay sa mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo o gitagna na kanang daan. Atong timanan nga ang Biblia kung magtagna dili abilidad sa Biblia nga ibutang diha ang mga tao nga mawalay sa mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo nga diya makita og atong mabasa nga Brother Rene Telebreco, Brother Juan Ronnie mga los tungod kay tagna pa man siya, kalabuton pa man. Asa ang tagna? Dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 12 ang gingon, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawalay sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong. Busa ang katumanan niini kining nagwali sa mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo, walay claimant ni Brother Nico Nili. Kita nga mga ministro sa pagtulong ng PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated nga ang nagmugna na nga mao si Master Tomas D. Eugenio Sr. nga katumanan sa Espiritu Santo. Matinaw mga mahal nga tigpaminaw sa maong tagna nga mga taong gihimong kasangkapan nga ang ilang ibalita dili Hiuba, dili Jesucristo, kun dili balita pinagi sa Espiritu Santo. Nag-claim kami nga kami katumanan niini tungod kay ang marker o ilanan nga gipahayag sa Biblia nga mga tao nga magawali sa mayong balita sa Espiritu Santo mo'y among gipakita nga among gibuhaton. Tagna kana siya ang 1 Pedro 1:12 mo nang sa pag-ingon ni Brother Rene Telebrico nga dili mabasa kay di man gud abilidad sa Biblia nga kun magtagna ibutang ang pangalan. So ang claimant lang ang katumanan lang ang mo inig-abot ana mao sila mo claim yan ang tagna nga diha natuman kanila sama sa atong gihimo nga ehemplo kaganina nga ang nasayod sa sulod sa panimalay, mao lamang ang tagiya sa balay o ang mga sakop sa panimalay. Busa, kining maong tagna,
nga mga tao nga magawali sa dapit na o pinaagi na sa Espiritu Santo, maing balita sa Espiritu Santo, dinhiman kana natuman kay kami man nag-claim, kay kami may nagsangyaw, busa kami mga tao may katumanan niya na. O kay mayong balita pinagi sa Espiritu Santo naman, mga mahal nga tigpaminaw, ang atubangon sa tao diha sa pagpangalagad. Sa ikatulong hugna na kini sa pagpangalagad, Brother Rene, no? Kay ang ikaduhang pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo, kitagaan magkinutubat. Oo. Tungod kay mawala ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dunay mupuli nga mga tao gihimong kasangkapan nga magbalita na pinagi sa Espiritu Santo. Giting ba sa Biblia nga diha na gyud ang pagpangalagad sa Espiritu Santo, Brother Rene, ang pagpangalagad sa giingon nga bag-ong pagpangalagad sa pagsangyaw sa maayong balita diha ba gyud sa Espiritu Santo? Ano na gibabasa na to, Brother Ronnie, nga ano na ginay bagong pagpangalagad diha na sa Espiritu Santo. Okay, dili naman magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo busa dunay bag-ong nga pagpangalagad na sa bagong kinabuhi. Nga sa na nato makaplagan ang bagong pagpangalagad diha na sa Espiritu Santo na ba sa Biblia? Na. Dinhi sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6 sa King James Version na gaingon. Apan, gipahigawas na kita karon gikan sa kasugwan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu ug dili sa lalom sa karang sinulat ng kalagdaan. Busa, aduna na rin mga bag-ong pagpangalagad diha sa Espiritu nga kining Espiritu nga gipasabot dere bagong pagmalagad sa Espiritu Santo gini siya. Okay, sa pagprueba na Brother Rene nga kining gisgutan nila nga apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu ug dili lalom sa karang sinulat nga kalagdaan nga ang Espiritu nga gipasabot nga diha himuon ang pag-alagad sa bag-ong kinabuhi mao ang Espiritu Santo sumala sa pahayag ni Pablo dinhi sa Tito Kapitulo 3 versikulo 5 akong pagabasahon, Brother Rene, para sa pagprueba nga ang Espiritu nga gisgutan nga diha himuon ang pagpangalagad sa bagong kinabuhi Espiritu Santo ang gipasabot dinhi sa Tito, sulat ni Pablo sa Tito Kapitulo 3 versikulo 5. Kita iyang gilawas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas ug sa pagkatao pag-usab ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Busa gitin-aw sa Biblia, Brother Rene, ang pagpangalagad diha sa bagong kinabuhi sa Espiritu ang gipasabot nga Espiritu mao ang Espiritu Santo. Pero basin mingon sila, Brother Rene, nga ato manang midagan man ta sa Tito 3:5 gikan sa Roma 7:6 nga nagisgot din nga dunay pagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu. Nya gibasa nato ang Tito 3:5 nga duna poy gisgotan din nga pagpangalagad sa gisgotan nga pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Basing magduda sila. Duna batay maligon nga prueba nga bisag di na nato basahon ang Tito 3:5 sa pagprueba nga kanang city size ang pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu ang gipasabot Espiritu Santo gid, Brother Rene. Doon na, Brother Ronnie. Dinhi sa maulang yapon nga basahon sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 ug ang akong pagabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios na gaingon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa day ang atong pagpangalagad sa bag-ong pagkinabuhi sa Espiritu Santo day gina nga dia atong bag-ong pagpangalagad sa Espiritu Santo. Gitin-aw gyud, Brother Rene, no, nga ang gipasabot sa pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu ang gipasabot Espiritu Santo tungod ang hinungdan mga mahal nga tigpaminaw ang pagwali o pagpangalagad sa mga tinun-an diha kang Kristo dili man to magpadayon o kag-explicar man ni Pablo dili hingpit og katoy mawala sa pulihan gyud sa pagpangalagad sa mga tawo nga gihimong kasangkapan nga magbalita pinaagi sa Espiritu Santo diha gyud ang giisgutan nga magbag-o o kanang gingon mga lagad sa bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Nakaroon pangutana, Brother Rene, tungod kay balita naman diha sa Espiritu Santo ang kinahanglan nga patilinghugan o imantala nining atong kapanahunan karon. Asa ba gipakasama o sa unsa gipakasama
ang balita pinagi sa Espiritu Santo ug asa kini mulutaw sumala sa pagpahayag sa Biblia. Ang mayong balita gipakasama ka nagbugnaw nga katubigan ug Bugnaw nga tubig. o bugnaw nga Tubig, tubig o katubigan ug mulutaw ka na sa halayong yuta. asang prueba, Dinhi sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo 25 ang ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka giwhaw nga kalag, mao man ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. busa sa pagsusit na brother Rene, nga hain mulutaw ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo din mo'y atong gidala og pag mo'y atong isangyaw nini atong kapanahonan sa gibasa mo pakasama sa bugnaw nga katubigan or bugnaw nga tubig unya mulutaw kini sa halayong yuta, mga mahal nga tigpaminaw. Ingon niya na ang sistema sa among pag-explicar mao ni among doktrina nga among gipaabot diha kaninyo og namoy ingon ta nga sama kang bindilyo nga inyong kurawon ang mong doktrina, gawas nun kamo ni ana, mga mahal nga tigpaminaw. Sama nga kami usab, gawas nun nga mukuraw sa doktrina ninyo, sama sa gibuhian sa pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bindilyo, nga doktrina ni, karawa ang doktrina sa Seventh-day Adventist Church, din ito magtigi. Munang among gikaraw kaganina, sa nasusi na to, nga ang ilang doktrina, gikan kang Ellen Goldwhite nga mo'y author o founder sa Seventh-day Adventist Church nga si Miguel para nila maudaw ang atong Ginoong Jesucristo. Whereas atong nasusi nga nasaypa nila kana mga mahal nga tigpaminaw tungod kay si Miguel usa ka manulunda ug ang atong Ginoong Jesucristo dili manulunda, Dios. Unya atong gisusi akon ilagyong ipamugos nga si Miguel manulunda, si Miguel, mao si Kristo, samtalang kami nag-ingon nga dili kay manulunda lagi, ang mahitabo karon masimba nato ang manulunda. O, unya gipangutana ka sa mabasa nga si Miguel Anghel, nabasa namo sa Biblia nga si Miguel usa ka anghel. Unya si Kristo dili anghel o manulunda. Si Kristo mo simbahon, ang manulunda dili simbahon. Na kung gihimo nga si Miguel nga manulunda mao si Jesucristo, ang mahitabo masimba nato ang manulunda. Sa Biblia gipahayag na kung magsimba og manulunda matod pa ni Pablo usa ka panikas nga paagi sa pagpanudlo. Dugay na nga mga katuigan kada nga gipanudlo sa simbahan sa Iglesia Adventista del Sétimo Día, ilang kasakit lagi mga mahal nga tigpaminaw, ang doktrina nga gikan kang Ellen Goldwhite, doktrina nga adunay panikas. Kung panikas, ganahan mo makig padayon pa sa pagpakig-uban diha niya na, magpasakop diha niya na, dili. Di ba? Mga mahal nga tigpaminaw. Munang, ang ilang doktrina, among gikaraw, pag human, among dahil gipahayag, ang among doktrina, nga dinhi nagiday pagkahimuon, diha sa Espiritu Santo ang pagpangalagad sa bagong kinabuhi. Tungod kay walaon ang waling hiyuba, mupuli ang waling Kristo, walaon ang waling Kristo, mupuli ang dapit sa Espiritu Santo. Unya gisusi na to, asa gipakasama, ug asa mulutaw, ang mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo, mulutaw sa halayong yuta, o gipakasama sa bugnaw nga tubig. Hain nga pagkahalayong yuta, mga mahal nga tigpaminaw, mulutaw ang balita mahitungod sa Espiritu Santo. Nga Biblia nga gitawag James Moffat Translation sa Isaiah chapter 43 verse 5, mga kaigsunan, ang pagsusita kun hain mulutaw ang balita pinaagi sa Espiritu Santo gingon, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Busa kun hain nga pagkahalayong yuta mulutaw ang balita pinagi sa Espiritu Santo, halayong silangan, mga mahal nga tigpaminaw. Karon, kay halayong silangan man di ay, unsa nga nasot ang palaran nga din mutungha o mulutaw ang balita sa Espiritu Santo. Siyempre, niyaman mi sa Pilipinas, niyaman mi sa Mindanao, nagsugod sa Barangay San Antonio, sakop sa municipality sa Misamis Oriental, Mindanao, nasulod sa Pilipinas. Ikinibang Pilipinas, mga mahal nga tigpaminaw, nahimutang sa halayong silangan o far east din mo'y gihulagway sa Biblia nga mo'y lutawan sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Doon naghihimong kasangkapan nga mga tao nga magawali niini. Ang Pilipinas, mga mahal nga tigpaminaw, nahimutang sa halayong silangan o far east. Prueba, o sa kalibro nga naguluhan, A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez. Sa page 114 gingon, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Sa panahon ni Legazpi,
ang Manila mo ay nagpakita nga sentro sa komersyo din sa Pilipinas o kining Manila nga niya sa Pilipinas nagpakita nga sentro sa negosyo ug patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Mga mahal nga tigpaminaw, hinaot kami nga inyong nasabtan ang among mga pagpadayag sa kamatuoran nga ang pagpangalagad nato sa Dios dining atong kapanahunan, musugot man ang sa taog sa dili, dinhi nagyod pagabuhaton nato sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo nga among gipaila katumanan nga nagpakatao among magtutudlo Master Tomas D. Sr. Hinaot kami kay miabot naman ang oras. Among mga panghinaot nga nasabtan ninyo ang among mga pagpadayag kundo naman may pagkuraw sa doktrina sa ubang reliyon sama sa Sabadista, ang among ginabuhat dili ingon nga personal nga pagpanghilabot kana kun dili doktrina moy among gipaila diha kaninyo aron nga makatagad kamo nga kun ang inyong gisunod-sunod nga pagtulunan nagdoktrina panikas nga doktrina walay rason nga magpabilin kamo dinha. Sa inyong nasabtan nga among pagpadayag sa kamatuoran, inyong nasabot nga kini kamatuoran ang among pag-explicar ay nagkamo paglangay mga mahal nga tigpaminaw mag-uban kita diha sa pagpasakop sa pagtulunan sa PBC aron usahan ta ang pagpangalagad diha sa kamatuoran diha na sa Espiritu Santo. Miabot naman ang oras mga mahal nga tigpaminaw sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Romino Mangalos, kauban sa akong kauban nga ministro ebanghilista. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kami manamilit na kaninyo og mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo dinhi sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang among dakong pagpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod o pagsuporta sa mga programa ni ini nga tiunay, kasaligan, makahuluganon ug mahigalaong na serbisyo sa tanan. Sa matag adlaw inyo makita ang sibiyahan sa RPN sa Channel 5 sa Cable TV ug madunggan sa DXKO 1368 sa AM band. Mas gipalapdan pa karon kay makita na ang mga programa sa Facebook page sa DXKO Studio ug sa RPN DXKO. Adunay audio live streaming sa website sa rpnradio.com/dxko-studio na nagpasabot na pwede madunggan ang atong pagsibya sa musunod ng mga provincial stations nationwide. RPN Iriga, RPN Dipolog, RPN Cebu, RPN Baguio, RPN Pagadian, RPN General Santos, RPN Bacolod, RPN Davao, RPN Zamboanga, RPN Surigao, RPN Batak, ug RPN Cagayan de Oro. RPN DXKO Teleradyo, ang Radyo Ronda dinhi sa amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. And appreciating all this, the journey that we've been on. We've been through our ups and been through our downs. And I think the most important part is that we